So mao ni ang Barangay Maligaya. So makakita kag crossing then na ay Karatula Coral Springs. So mao nay padulong sa Coral Springs swimming pool. Oh yeah. So maglakaw na ko padulong didto karon. Kuyog ko. Hi. Welcome to Barangay Maligaya. So na ko ron diri padulong na ko sa swimming pool sa Barangay Maligaya pulang ko sa Buanga del Norte. Let's just do what you want to. Please don't be polite, cause I like your attitude. So welcome. So here it is now. So naana mao na ni siya ang swimming pool. Kani nga swimming pool 7 feet deep ni siya. So pang dagko. Then kanang sa ibabaw na ay 2 feet deep pang bata. Then napoy 5 feet deep. So naani upat ka cottage. Dayon ang entrance diri is 40 to 50 ang dagko og ang pata 30 pesos. So affordable ra kayo. Nindot pud sa pamati diri kay ang palibot kakahuyan. Presko ang hangin, dayon mingaw pud siya. So naana ta karon diri sa Tunggo. Diri nagikan ang tubig nga gikanan sa swimming pool. Kanang tubig nagasirit mo na siya Tunggo. Diri may mag-imnanan sa amo ang barangay. Then kanang tangke mo na siya gipunduhan sa tubig padulong sa swimming pool. Nara ang hose padulong sa swimming pool. So naapa jud ko ipakita ninyo ikaduha nga tangke nga gikuhaan sa tubig sa swimming pool. So here it is. Enjoy kaayo diri maligo kay limpyo kay ang tubig diri sa amo ang barangay o na mga bata si Rai Rai, si Kobe, si Ikay Pretty Tits, the cutest Ikay, so pretty. Enjoy kay ang mga bata naligo sa sapa kay super. So ang mga bata si Kobe, my son, lingaw kaayo. Si Kuya Rai Rai, Kuya Rai Rai. So kung taga Buanga del Norte ra ka, then dool ra ka diri sa Barangay Maligaya pulang ko. So pwede kay ka mulaag diri. Nindot kaayo diri, umingaw kayo ang lugar. Then gamay ra pud ni siya nga swimming pool, pwede nga exclusive ran nga inyong pamilya mag-celebrate. Ang ingon ni Ma'am Sol Green, ang owner ani nga swimming pool, dungagan pa daw niya nig function hall o another pa nga swimming pool. Mo ni siya likod sa Coral Springs swimming pool. So iya pa daw ning i-develop pohon. Hi. So mo ni mga bata ako kauban ron kay maligo unta mig swimming pool pero sarado. No! Actually, everyday man dyan siya open. Karon lang dyan na atulan nga mga ligo unta mi din mag-vlog po ko. Nalakaw dyan ang caretaker nga si Ate Nori. Kaya importante po kayo ang iyang lakaw. So, thank you kayo.